Nangalisbo na ang baho ug nadugta na sulod sa sako dihang nakaplagan patay sa kasagbutan nga bahin sa Purok Malinawon, Barangay Conel, General Santos City alas 10:30 sa buntag kagahapon, Miyerkules, Marso 13, ang 7 anyos nga batang babae nga missing sukad niya tung Domingo, Marso 10 sa hapon. Mga residente sa lugar ang nakamatikod sa nangalisbong sako ug dihang gisusi patayng lawas sa tawo ang sulod niini ug ilahadayon kining gireport ngadto sa kapulisan. Nasubay sa investigasyon nga ang biktima mao si Princess Arian Cabukos, grade 2 pupil ug residente ra sab sa lugar. Positibo sab nga giila sa apuhan nga si Gina Salucan Romero. Sa report sa kapulisan, walay sapot ang tibok lawas sa biktima nga posibleng gilugos. Dunasay sanina nga gihikot sa liog sa biktima. Sumala ni Police Major Robert Forres, ang hepe sa Mabuhay Police Station, nga person of interest sa krimen ang mismong kaugalingong amahan sa bata nga si J.R. Cabukos. Kaya ang amahan sa biktima dunay warrant of arrest sa kasong rape sa iyang kaugalingong anak. Duha ka tuig na ang milabay. Dugang ni Forres nga biktima sa sexual abuse ang bata. Si Princess missing sulod sa tulo ka adlaw. Karumal-dumal ang ginawang pagpatay kay Arian dahil pinatay siya gamit yung t-shirt na kulay pink na siyang sinakal sa kanyang lieg. No? Hindi na natin makita kasi dahil bloated na at saka under the state of decomposition na yung biktima. Yes, sir. And we're looking forward na doon sa follow-up natin sa SOCOM, meron pang makuhang evidence doon na makapag-help sa amin sa ginagawa naming investigasyon para matubok natin kung sino ba talaga ang gumawa ng karumal-dumal na crime kay Arian. Ana sa Manila ang inahan sa biktima ug ang apuhan na lang ang nagbantay nga mao'y mi-report sa mga pulis nga missing ang bata. Yung mother ay nasa kamay nila. Yes po. And unfortunately, yung ating nakakausap lang is yung lola. At saka yung lola din yung nakausap ko kahapon Oo. na nagpatulong sa atin na mahanap si Arian. At siya naman ginawa natin action agad kahapon. Sinamahan ko mag-ikot at maghanap ng mga possible CCTV footages para makuha natin na magkaroon ng lead ang ating ginagawang investigasyon. Bandang alas 4 sa hapon kagahapon, samtang nagpahigayon og investigasyon ang kapulisan, nadiskubrihan ang duha ka kutsilyo, usa ka polo short nga yellow ug usa ka t-shirt nga puti nga dunay lama sa dugo sa bakanting lote nga nahimutang sa likod nga bahin sa balay sa usa ka Ermelindo sa Holga, 74 anyos. Kapit kung kulang 200 metros ang gilayon gikan sa crime scene o ganaa sa 10 metros ang gilayon gikan sa gipuy-an sa biktima. Ipailawom sa DNA examination ang mga nakuhang ebidensya. Gihangyo usab ang pamilya nga ipa-autopsy ang patayng lawas ni Princess. Tungod niini, gibakoy sa kapulisan ang unang pahayag nga ang amahan sa biktima ang person of interest sa linuog nga krimen nga kasamtangang nagtago-tago. Gipalawman pa sa kapulisan ang investigasyon kay posible nga naalang sa palibot ang may patay sa bata. Anaa sa usa ka punerarya sa Barangay Dadyangas East ang patayng lawas sa biktima. Hustisya ang singgit sa nailong pamilya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.